May nga puno sa mga Bible students niya nasanta sa atong klase. Ato na sa ipadayon karon ang atong pagtuon about the attributes of God. Okay, magpresa ta. Tayo ko atong mga ulo, pinyang mga mata. Dalaygon ka Lord sa way katapusan. Salamat Lord sa kagiyunan. Makapadayon mi sa pagtuon about the attributes of God. Lord, give us more wisdom, knowledge, and understanding. Gamit tayo mga alagad and speak everyone's heart. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, mga Bible students, prepare yourselves. Balik na sa ato karon nga pagtuon. Ang atong tun-an is about the attributes of God. Ang atong pag-ila sa Dios, dili ta dapat malibog sa iyang mga pangalan. Kay kung pangalan hisgutan, Old and New Testaments, daghan kaayong pangalan ang Dios nga pakita sa Bible. Pero ang Diyos mismo, according to the Bible, ngalan na. Ug wala na ikaduha ana. There is just one God. That's enough. Nga nahibalota dunay usa ka Dios. Ug ang ngalan gipaila nga makaluwas sa tao, ang ngalan ni Jesus. Walay laing pangalan gikahatag silong sa langit nga pinagi kaniya kita kinahanglan maluwas according to the Bible. Okay, so ang pag-ila sa Dios mao ni pinaagi sa iyang mga characteristics, sa iyang mga attributes. Niya tumiagi ato natun-an ang pipila na ka mga attributes of God, about 18 attributes of God ato na isgutan nito miagi. Ato i-recap ang pipila, doon lang tayo 8 nga pag-isgutan. So miagi nakatuon na ta about God is self-existent. Yun na ang Diyos. God is self-existent. Nag-exist siya pinagi sa iyang kaugalingon. Di siya binuhat sa makanato nga mga binuhat. And then God is self-sufficient. Naanan niya ang tanang butang, wa na siya manginhanglag tabang. Because siya ang tag-iya o nakabaton sa tanang butang. God is eternal. Ibig sabihin, ang Diyos walay sinugdanan, walay katapusan. Okay? And then, God is infinite. Ibig sabihin nga walay limitasyon ang atong Diyos. God is omnipresent. Ibig sabihin, He is present everywhere at the same time. Okay, next, God is omnipotent. Ibig sabihin, all-powerful. And nothing is impossible with Him. Next, number 7, God is omniscient. Ibig sabihin, He knows everything. Walay magtutudlo sa Diyos, kay siya ang tag-iyas tanang kahibalo. And then, God is wise. Malamon ang Diyos, dili maluko, di pud mangluloko. God is immutable. Ibig sabihin, unchangeable. God is sovereign. Ibig sabihin, He controls over all things. And then, next, number 11, God is incomprehensible. Ibig sabihin, dili siya matugkad ni bisan kinsa. Pero pinaagi siya mga characteristics, mailhan na to siya. And then, God is inscrutable. Ibig sabihin, mysterious. God is holy. Kaya nga, we're commanded to live holy. Because of God is holy. Ang nagpadayon sa pagpakasala, iya siyawa, according to the Bible. Because God is holy, we should live holy. And then, God is jealous. Abughuan ng Diyos. Kaya nga, di siya gusto nga magbaton tag-anting-anting. Di siya gusto nga doon nagtailang saligan. Di siya gusto magbaton tagbisan unsang klaseng larawan aron paguyok-buyok-buan. And then, God is righteous. Matarong ang Diyos. Kaya nga naisulat, God is not unrighteous to forget your work and labor of love. As long as we live faithful, we can see the faithfulness of God with us. And then, God is just. Matarong ang Diyos. Matarong. Di siya dautan. God is true. Matuod ang Diyos, kay di man siya Diyos. Di po siya mamakak. God is faithful. Ingon sa naisulat, He is faithful. God is faithful. Great is thy faithfulness, according to the Bible. And then number 19, diri na ta. Isumpay na nato ni. Hantod moabuta sa ika-24 attributes of God. Pwede na apay daghan, pero limitahan na nato ang mga attributes of God. Nag-pick up lang ta about 24 attributes of God. That's enough. Igo na. Makaila na tagmaayo.
who God is nga atong gialagaran. The more we know God, the more nga makahatag tag pasidungog, paghimaya o pagkamahadlokon sa Dios uban ang pagsalig. Okay, number 19, God is merciful. Ang Dios maluluyon gayon. In Lamentations chapter 3 verse 22, Lamentations chapter 3 verse 22, the Bible says, "It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not." Nagisgot ni sa Israel, bisan sa kadautan sa Israel, bisan ang Israel misalikway sa Ginoo, pero despite of that, because God is faithful, He is merciful, ang iyang promise nga dili niya biyaan ang Israel, nagpabilin sa gihapon. Matod pa dire tungod sa mga kaluoy sa Ginoo nga kita nagrefer sa Israel, wala gayud mautot. Kaya ang iya ang pagka maluluyon, dili gayud mapakyas. In Psalms chapter 103 verse 8, Psalms chapter 103 verse 8, "The Lord is merciful and gracious, is slow to anger and plenteous in mercy." So inana nga atong Ginoo, di lang tungod sa kaluoy sa Dios, di ta maluwas, makasasala, nagpakasala. Gipili nato ang pagpakasala kaysa Ginoo kaniadto. But despite of that, because God is merciful, He saved us. In Titus chapter 3 verse 5, it is said, "Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost." So, tungod sa kaluoy sa Ginoo siya, miluwas ka nato. Ikaluyan pagita, bisan sa atong pagkamakasasala. Okay, number 20. God is light, ang Diyos kahayag. Si Jesus bilang image of the invisible God, siya misulti. In John chapter 8 verse 12, John chapter 8 verse 12, "Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life." So, mao ni ang giingon sa Bible, nga ang Dios kahayag, ug tungod kay siya kahayag, siya nga sunod kaniya, wala na magalakaw diya sa kangit-ngit, apan nagabaton sa kahayag sa kinabuhi. In 1 John chapter 1 verse 5, it is said, This then is the message which we have heard of Him, and declare unto you that God is light, and in Him is no darkness at all. So God is light, and there is no darkness in Him at all. Another verse in 1 John chapter 1 verse 7, 1 John chapter 1 verse 7, "But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ His Son cleanseth us from all sin." So ang tinuod ay nga mga pinasaylo na, mao kadtong mga tao nga makita nimo naglakaw na diya sa kahayag sa Dios. Naglakaw diya sa giya sa Dios, which is the Bible. And then number 21, God is good. God is good. In Psalms chapter 73 verse 1, the Bible says, "Truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart." Di lang para sa Israel, bisan sa matag usa na dunay clean heart, ang Dios maayo gayod. And then Psalms chapter 107 verse 8, "Oh, that men would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of men." So ang Ginoo tuman kamaayo, o gani nga ng Bible nga daygan ninyo ang Ginoo. Next, Psalms chapter 23 verse 6, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." That is how good God is. Number 22. Okay? Number 22, God is gracious. God is gracious. In Psalms chapter 111 verse 4, 111 verse 4 of Psalms, the Bible says, "He hath made His wonderful works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion." So the Lord is gracious and full of compassion. Okay? What else? In Psalms chapter 116 verse 5, "Gracious is the Lord, and righteous, yea, our God is merciful." So gracious is the Lord.
ang mercy ug ang grace di na magbulag, gauban ra gina. Gauban. Unsay kalainan sa mercy ug sa grace? Matod pa nila, ang grace nagadawat ka sa mga butang nga di ka ngayan. Dayon, sa example, sa kaluwasan, di ta ngay luwason ka makasasala ta, pero nagadawat ta. That is grace, unmerited favor. Pero ang mercy, wala ka nagadawat sa mga butang nga angayan ka. Bilang makasalanan, angayan tang laglagon, ingon sa naisulat, the wages of sin is death. But because of God's mercy, wala ta niya padawata, ni anang angayan taon ta, nga pagalaglagon. That is what grace is. That is what mercy is. So ang grace ug mercy nagkuyo gini diha sa kaluoy sa Dios sa atong kinabuhi. Diha sa kamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? 1 Peter chapter 2 verse 3, 1 Peter chapter 2 verse 3, it is said, if so be ye have tasted that the Lord is gracious. So ang tinuod magtotoo ni Jesus naka-taste gyud, nakatilaw gyud sa grasya sa Dios. 1 Peter chapter 5 verse 10, 1 Peter chapter 5 verse 10, it is said, but the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. So inan ang Dios, God is full of all grace. Kaya nga naisulat alang sa mga magtotoo, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Okay, second to the last tayo. Second to the last. God is love. Okay, pagadaghang karakter sa Ginoo no, nga angay natong masabtan, angay natong ilhon sa atong kinabuhi, nga niini nakasiguro ta sa atong kaluwasan because of knowing the characteristics or attributes of God. Sama niini, God is love. In 1 John 4:8, the Bible says, he that loveth not knoweth not God, for God is love. Ang Diyos gugma. Busa kadtong wala nagahigugma, wala kaila sa Dios, because God is love. Sa pagyod, in John 3:16, for God so loved the world, including all sinners, that he gave his only begotten Son, Jesus Christ, who died for our sins on the cross. In the Bible, whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Because of God's love. Itagaan tagtsansang maluwas. Because of God's love. Wala ta niya sintensya eday malaglag. Iyatang gikaluyan, gilamdagan, aron kita mo tuo, mudawat sa dakong kaluwasan sa Dios. Diya kang Kristo Jesus. Ephesians chapter 3 verse 19. Ephesians chapter 3 verse 19. And to know the love of Christ, which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God. So kinahanglan gidi ay nga ang usa ka magtotoo masayod sa gugma sa Dios diha kang Kristo Jesus aron mapuno kita sa kahupnganan sa Dios. Okay? In other words, di lang natin understanding, ang understanding mo lead naton sa pagkinabuhing matarong ug makapangalagad ta sa Ginoo accordingly, as long as we know the love of God in Christ Jesus. In Romans chapter 8 verse 38 ug 39. Romans chapter 8 38 and 39, the Bible says, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Once we receive Christ Jesus, the love of God, na angko na to, ang gugma sa Dios nga dili na gayod mawala pa ug walay makapahimulag ka nato gikan sa mga gugma sa Dios. Kaya nga sadyang usa ka matuod nga Kristiyanon, usa ka matuod nga taong luwas, makasala, kastiguon dayon ta sa Dios. Timaan nga kita iya sa Dios. Pero katong igo lang gaangkon-angkon, pero ga kinabuhi sa sala, wa na maghinulsol. Bisan pag moingon siya nga dawat siya sa Ginoo sa kanunay, wa siya kaluwasan nga naangkon. Because ang Ginoo maangkon sa tao kung mudawat siya. Kung ang iyang pagdawat inubanan sa matuod nga paghinulsol. Pero ang tao mo dawat sa Ginoo nga walay paghinulsol, kabuangan ka na. Mo na nahisulat na dili ang matagusan nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Apan siya lamang nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. And the will of God is anyone that believes Jesus should have everlasting life. But ang tinuod nga nagatuo mao tong
tawo nga mi-recognize nga siya makasasala, naghinulsol og misalig ni Jesus nga iyang manluluwas. Last, God is perfect. Ibig sabihin, kung ang Diyos perfect, tanan niyang pamulong matuod. Kasaligan, dapat tuuhan, kay naisulat. Walay naisulat diya sa kasulatan nga pagalaktawan hangtod ang tanan, matuman. God is perfect. In Deuteronomy chapter 32 verse 4, Deuteronomy 32 verse 4, if he said, He is the rock, His work is perfect, for all His ways are judgment. O a God of truth and without iniquity, just and right is He. So, iyang work perfect. Why? Because He is perfect. Okay? Matthew 5 verse 48. Matthew 5:48. Be therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Busa magmahingpit ka mo. Maingon nga inyong amahan nga to sa langit, hingpit. So, unsang paagi mahingpit ta? Sa diyang mamalandong ta, magbasa, mamalandong sa pulong sa Ginoo, ug ikinabuhi kini. Uban ang kanunay pagkamahingampuon, pagsalig sa Ginoo, pagpapuno sa balang espiritu. Okay, Psalms chapter 18 verse 30. As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him. Hebrews chapter 10 verse 10. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. For by one offering, He hath perfected forever them that are sanctified. Sa so, midawat ni Jesus nga itong manluluwas, uban ang paghinulsol o pagdawat niya nga itong manluluwas. Kaya nakasabutas katubsanan nga yung gibuhat dito sa cross. Ingon ng Bible, gihingpit na taniya hangtod sa kangturan. Gibalaan o gihingpit hangtod sa kangturan. Why? Because in Christ dwells all the fullness of the Godhead bodily, and we are complete in Him. According to Colossians chapter 2, verse 9 and 10. Hinaut nga doon natin nakuha about the attributes of God. The more we know God, the more we become faithful to Him, knowing God is so good to us. Question for you. Are you sure 100% that God is yours and you are His? Salvation is not a religion. It's not about religion. Salvation is our personal relationship with God by receiving the given Savior Jesus Christ. Kung wapa ka magdawat ni Jesus nga imong maluluwas, sulod sa imong kasing-kasing, ingna siya, Lord Jesus, forgive me a sinner. I receive you right now as my Lord and personal Savior. Do it right now. Ug maangkon nimo right now ang salvation, ang kaluwasan sa Dios nga dili na gayud pagabawion pa gikan kanimo. But one thing kinahanglan nimong siguroon, nga sa imong pagdawat sa Ginoo, inubanan sa matuod nga paghinulsol. Ilha nga ikaw makasasala, paghinulsol, repent. In the Lord, pasayloan ning makasasala. Akong tuuhag sa ligan ang imong gibuhat nga katubsanan dito sa cross alang kanako. Jesus, I receive you right now as my Lord and personal Savior. Do it. Ug maangkon nimo ang eternal relationship with God. As it is written, anyone that believes Jesus, anyone that receives Jesus, given power to become child or children of God. Ang mga midawat ni Jesus, gihimong anak sa Dios. Okay, mga Bible students, hinaot nga nasabtan ninyo ang mga attributes of God mo na ipag-ila sa Dios. Di kay magdebate ta sa ngalan. Dili, importante may Jesus ka. Kay kana ang ngalan, sa daghang ngalan, kana ang ngalan nga gihatag aron ikaw makaangkon sa kaluwasan sa Dios ug makabatog relasyon sa Dios bilang anak. Mailhan ang Dios diha sa iyang pulong, pinaagi sa pag-ila sa iyang mga attributes or characteristics. Wala tayo oras magprita, dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Thank you so much for the knowledge you have given to us concerning the attributes of God. Thanks for everything. You are great. To God be the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Mayong hapon lang kanyang tanan, and God bless.